bounds. Like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing. Way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Take a drive. Good morning mga ka-tracker. Karon gipaabot na nato si Kuya Rick. Maabot og diretso na ta sa atong assembly area dito sa Linaw, Talisay. So kita ta dito. Ug sa dihang naabot na atong star player. Yan. Si Kuya Rick gidong na. Pakita na ko ninyo ang star player sa Cebu. Si Rick Doy. Tara, let's go. Dali na. Kita ta dito. You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. So diyan na mi karon sa may sea oil. Mukhaon sa may kuto na mi to sa assembly area. Pero doon no lang mi. Sige kaon sa mi. Tara, mamahatan ninyo yung kuto. So nami karon diri sa Fuda. Fuda. Ato ta esquina, Linaw. Diya may McDonald's luyo. Yata sa kayo og habal-habal pa doon dito sa Campinsa. Kita ta dito. During lugar kung asa mo sa kayo og habal-habal pa doon dito sa Campinsa. So waiting na lang ta nga makita tag motor para pa doon dito sa babaw. Sige.
So good amig trek karon pa daw dito sa tiilan sa Little Switzerland or Campinsa. So kita tanin niyo dito. Nanami diri karon sa may Campinsa. So una mi mo saka magdatag pagkaon para gabot na to dito. Titira na to kanon. Dara dayon tindahan ni ate. Ari mo palit. Ani mo palit. The best kay dire. Sige. Thank you te. Boss. Boss, thank you. Gina. Patagra brad, patagra. Okay, subida brad. Kaya kay ni Dok na. So, welcome to Little Switzerland. So, naanami diri karon. Dito ta sa view diri oh. Mga 20 minutes or 15 minutes ang gikan dito sa may tindahan. Yan pa dong diri sa may entrance. So, ang entrance na diri kay 20 pesos lang. Makita ninyo diri ha. Pakita na oh. 20 pesos. So, mao ni si nanay. Kamo diri mo muhatag niya og pila to na ang entrance ay? 20 lang. Okay, Nay. Thank you, Nay.
gawas na ta. Dayon manatag kaon. Power na kami. Nya ato ta sa highway or ngita tag agyanan para Campus City or Campus Ice tara na. So let's get it on. Ang budag. So kita mga trekker kiba naman yung taan eh. Katong sa mga wala pa mga bago pa, once ka magian ganin yung mga lokal ay yun mo kalimot o greet nila good morning, afternoon or ang saman. At least nakapakita ta sa pagrespeto nila diri ba. Okay? Okay kayo. Ikaw. Siya pa tadi ha? Kaya pa. Kaya mukat. Save tag battery gamay kay marag di niya takaabot sa Lake Bensis. Nindot na ba kayo dito? Bundag. Ikot. Be the best. Bundag. Bundag. Morning. Kaya. Morning. Excuse me, señor. It is not ole ole. No, it is only one ole. Like this. Yeah. Lake Bensis. Woo! Welcome sa Lake Bensis. Diri dapit sa may Pingganon area. Gikan dito sa si tawagan na nila. Antiilan yun ba sa may dying entrance or dying sod mo diri sa Lake Bensis. Siguro mga 15 to 20 minutes ra among gi-trek or gi-hike padong diri sa Lake Bensis. So mao ni siya, mao ni dagway. Panindot sa tubig. Woo! Ito siya ang view. Very nice. Woo! Kaya. Ya, musta? Ngaon ta. Snack ta, snack. Power ta, power.
doon na tagawas sa Lake Bensis. So dire na natapos ang atong vlog. So kita-kita ta sa sunod na akong vlog. So ayaw ninyo kalimot og like, subscribe og pag-amping mong tanan. Kung kamo gigutom na sa inyong pag-trek diri sa gianan padong Lake Bensis, nara mo'y makita niya mga treats, sweet treats. Ano yung gitawag nila nga local raspberry. Ani, mo na siya. Gitawag nila tungaw dire. Pero sa Tagalog gitawag nila sa pinit or local raspberry. So, di ba? So, ano sila tanan? Spot the difference. Between demons and angel. Yeah. Silly demonyo. Oh, dugon ni video. Na? Nas ubos Abi na ko. Dito ra ni makita sa kuan Mount Manunggal. Pero diri pag agi na sa Lake Bensis na po din siya diri. Ambot lang kung asa pa nga part diri sa Cebu ang naapay mga ingon ani. Swerte kay sila. Oh, yeah. Ay, usad. Laya na. Nas ubos, bro. Laya na.